dili masayon ug dili basta-basta ang gihimo sa Newsline Patrol uban sa mga kaubanan niini nga maabot ang naimutangan sa na-recover nga vintage torpedo propelled Japanese bomb nga nasakpan or na-recover sa duha ka mga mananagat og gikagwas kini gikan sa kalawrang bayan sa kadagatan sa Libo paingon ngadto sa kabaybayonan sa sitio Tumayawas Barangay San Antonio sakop sa rasong lungsod sakay sa pambot uban sa Chief of Police sa rasong lungsod nga si Captain Ador Tayak uban usab ang reporter or news stringer sa National Television Network sa GMS7 nga si Nathaniel Urbita o sa tong kaubanan nga si RD Francisco. Mikabat pa ngadto sa 45 minutos musubra mo kulang ang pagsakay gikan sa sentro sa Libo paingon ngadto sa nahimutangan sa bumbang na recover. Pipila ka metros gikan sa nahimutangan sa naasing bumba makita dayon sa imuhang mga mata ang duha ka mga armadong personahe sa PNP nga 24 oras nga nakabantay sa nahimutangan. Obserbado usab nagibutangan kini police cordon line area aron dili kini basta madul sa mga sibilyan. May gala din sa sitio Taguyawas sa top sa lungsod sa Libo, particular sa Barangay San Antonio. Dini nahimutang kining gika o nakuha sa ato ang mga mananagat kining gitawag vintage bomb. Usa kini ka propelled torpedo nga gituang gigamit pa niya tong panahon sa World War II. Makaitsunan, nakita na ito karon sa likod ng kapulisan, pinanguluhan ni Captain Tayag, ang atong hepe sa lungsod sa Libo, di usab ato mga national network sa GMA, alam sa pagkuha nini nga mga report. Makita na ito mga higala sa malas pamahayag ni Captain Tayag, intact pa ang explosive device sa sulod. Ang mekanism lang sa nasong torpedo ang wala pa mga higala o ang naguba. Doon na pa yung mga serial number nga makita na ito sa iyahang body. Pag sumala sa itong report, mga higala, nakuha kini sa mga mananagat nga taga San Jose do Cabo, di na sa maong kalauran ng personan sa may sakop sa lungsod sa Libo. Sa itong inisyang informasyon na nakuha, nakitaan kini sa mga mananagat samtang sila nanagat sa itong nga, o gibit-bit nila sa daplin. O din hina na ang piskal sa itong kapulisan, gumigad kinakita nila nga delikado ang nasoy nga eksplosibo. At nagsagawa kami ng verification, and upon confirmation, we reported na sa ang bagay nito sa aming provincial director. So pagkatapos noon, sinikiro namin ang lugar para maiwasan pa yung mapuntahan pa ng ibang tao at maiwasan natin ang anong mga aksidente. Nag-request po ang aming provincial director sa region para sa pag-deployment ng Explosive and Ordnance Division for proper disposition of the recovered ukso. So makita na ito karon mga kaitsunan nga gikordon kini sa kapulisan o walay si bisan kinsa nga sa kanyang na pwede matadoon din ni gumikan kay delikado o active pa ang mga bumba o posible pa kini mabuto kung ugaling matandog. Mga higala mo ka ng pinakawalay sitwasyon diri sa lungsod sa Libo, particular mismo sa sitio Taguyawas, Barangay San Antonio, sakop sa lungsod sa Libo. Kao ba nato si RD Francisco alam sa pagkuha sa live update. Yan ang among mga paghitabo nga na-recover. Huwag paapas pa itong nasairan nga posibleng aduna pa'y uban pang susaman ini nga naa sa ilalong sa kalawran din sa maong kadagatan sa Libo. Itong tanaw mo ng history mga kaisyon ang gikan sa Loreto din yung nahitabo, adunay nahitabo din yung gira o sa kanyado tali na sa hapon o sa mga Amerikano. Gani ato ang mahinumduman nga matagtuig sa ulugon sa Loreto ang Black Beach kang Pintak Landing. O kini nga mga kabaybayonan naisakop na kini sa maong area. So posible nga din aduna pa'y mga artifacts sa World War II nga nahitala o na tago sa ilalong sa kadagatan dala sa mga warships, mga warplanes kinadto nga nitumdag din ni og ang pipila niini mao kini nakabot o nakitan sa tuwa mga mananagat og isa na kining maong propelled torpedo nga sibal karon pag-asosiyon pa kini sa mga AOD sa regional office ni paabutan sa tuwa ang kapulisan. Live gikan din sa sitio Taguyawas sa Barangay San Antonio Libo alas sa Newsline Patrol Jimmy Arroyo.